in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, retrieval operation sa 6 anyos nga batang lalaki nga na-missing human maligo sa Davao River, nagpadayon. Kapulisan sa North Cotabato, naka-full alert status tungod sa hulgang pagpangatake sa grupong Dawla Islamia. Sa detalye sa ato mga balita, nagpadayon hangtod karon ang retrieval operation alang sa 6 anyos nga bata nga namising human maligo sa Davao River kagahapon diha sa Mandog, Davao City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gipadayon karong adlaw ang pagpangita sa 6 anyos nga batang lalaki sa Bayanihan Street, DDF Village, Mandog, Davao City, kinsa nalumos samtang naligo sa Davao River kagahapon, Oktubre 7. Matod ni Patrolman Marcinito Gornot sa Mandog Police Station, na-report kanila ang insidente pasado alas 12 sa udto. Yatod man daw na siyang kuhan, papa, patamo silang balay. Then ang po silang balay, naay kuhan, naay liguanan ba? Liguanan, which is kuhan, kadugtong sa kuhan, Davao River. Pagkatod samahan, igor yatod ko sa kuhan, may tubig na walit saka sa taas. Mga bata, naligo daw, taon-taon, tingala sila, kalit nagkakuhan, kusog pa ng kuhan, karin sa tubig. Duol sa Davao River, nagpuyo ang pamilya sa bata. Nakita pa kini sa minor de edad niya nga ig-agaw niini ug usa ka mamangkaay nga misulag luwas kaniya. Apan wala nila nasalbar ang bata tungod sa kakusog sa bulog sa tubig. Kini na ang ikaduhang higayon nga adunay nalumos sa suba sukad na muntar ang police outpost sa dapit. Busa, mipahimangno ang mga otoridad ngadto sa mga ginikanan, hilabi na nilang mga dunay batang gagmay panganak nga kanunay mag-igmat aron malikayan ang samang insidente. Gusto na ako ng bata, hindi mo na malikayan nga wato maginagsapa, maligo kuhan. Dapat, o ba ng mga barsada, dapat, ang ginikanan mismo ang kuhan, mo madloan or mo alalay nga bawal maligo sa doon sa kuhan, sa sapa na binanakusog kayo ang karin sa tubig. Gipangunahan sa sakop sa Central 911 ug Barangay Mandog Responder ang operasyon. Ang Davao River nagsubay sa Mandog, Maa, Bangkiruhan, Bulton ug Bukana. Niini nga mga lugar subayon sa retrieval team ang patayng lawas sa bata. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. O kaganihang alauna sa hapon, nakita na ang 6 anyos nga batang lalaki nga gika-report nga na-missing human maligo kagahapon sa Davao River dinha sa Mandog, Davao City. Nagpabiling problema sa mga lumulupyo sa Camp Rajamuda, lungsod sa Pikit, North Cotabato, ang kawadon sa supply sa tubig ug linya sa kuryente. Lakip unta kini sa kalambuan nga gisaad kanila sa national government sa gitukod nga Bangsamoro Autonomous Region. Ani ang report. Dugay ng damgo sa mga residente ug makadagkuan dinhi sa Camp Rajamuda nga unta tagdun sa gobyerno ang batakang problema sa ilang katawhan sama sa paghatag og stable nga supply sa kuryente ug paghatag ug pag-ayo sa ilang mga kanal tungod kay matod pa nila nagsige na istorya og peace apan ang ilang gusto una ta magkasinabot sa isgutan ng peace tan-awa sa ninyo ang ilang sitwasyon. Bisan pa man sa katam isasad sa national government nga tagaan og igong suporta ug pagtagad ang katawhan sa Mindanao pinaagi sa pagtukod sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, padayon ang pag-anto sa katawhan sulod sa Camp Rajamuda sa kawadon sa supply sa kuryente ug sa kanunayng pagbaha.
Gibisita sa Newsline team ang kampo ni Commander Jack Abbas, ang commander sa Eastern Mindanao Front sa Moro Islamic Liberation Front sa Camp Rajamuda, Pikit, North Cotabato. Iyang gipakita kanamo ang kalinaw sa kampo ug agpadayon nga pagtungha sa mga bata sulod sa Arabic school taliwala sa pandemya. Apan, mas natandog kami sa diyang iyang gisaysay kanamo nga kanunay mabasa ang mga bata sa tubig ulan tungod kay pirming bahaon ang ilang lugar ug kini ang usa sa ilang dakong problema. We request the suspension the Dike. dike. Have you So passed the that, proposal? So what happened? So we are waiting for that. Parang wait and see na lang? Wait and see. But Sir- at least we demand that this should be implemented very soon because we are victims of the flood. Sa iyang paglingkod isip miyembro sa Bangsamoro Transition Authority, gisaysay kanamo ni Honorable Abbas ang iyang paningkamot nga matubag ang mga batakang panginahanglanon sa iyang katawhan nga dugay nang gihikayan sa kalambuan. Doble usab ang ilang paningkamot aron mahuman ng ilang dalan. Apan tungod sa kahinay sa proseso, igo na lang sila sa paghandom nga unta dunggon ang ilang tingog aron mahatagan na sila og igong supply sa kuryente ug matutukan ang ilang problema sa baha. I cannot say anymore, but to ask help from you, another agency of the government, to implement the project that we need help. One is the currente, and also we need also the suspension dike. Ang Camp Rajamuda kanhikuta sa MILF. Apan sa pagmugna sa BARM, apil sa kasabutan nga ilang ipadapli ng ilang armas ug makighuusa sa gobyerno sa Pilipinas aron makabot na ang idlas nga kalinaw nga dugay na ang gihikaw sa katawhan sa Mindanao. Dunay panultihon, the road to peace is the road itself. Apan unsaon niyong pagbutang og kalsada kung ang yuta gipaibabuan man og tubig? Unsaon pagtuon sa mga bata panahon sa kagabion kung walay insaktong supply sa kuryente? Hangyo sa kadagkuan sa Rajamuda nga unta dunggo ng ilang tingog ug ipatagamtam kanila nga apil sila sa kalambuan sa nasud. Edith Caduayan, Newsline Philippines, stay safe! Naka-full alert status karon ang kapulisan o kasundaluhan sa probinsya sa North Cotabato. Human sila makadawat og hulga nga posibleng mga atake ang grupong Dawla Islamia. Ani ang report ni Lizel Banga. Nakaalerto karon ang kapulisan ug militar sa North Cotabato. Human makadawat og impormasyon ang 90 Infantry Battalion nga adunay plano ang terorista nga grupong sa Dawla Islamia nga atakihon ang lungsod sa Kabakan. Gibutyag kini ni 90 Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Romel Mondala ang impormasyon atol sa gihimong Peace and Order Council meeting sa lungsod kaniadtong miaging semana. Sa pakighinabi kang Police Captain Wilson Magay, ang hepe sa Kabakan Municipal Police Station, katambayayong nila ang mga miyembro sa Barangay Peacekeeping Action Team kon BIPAT aron masiguro nga dili sila malutsan. Actually, ma'am, sa balitang yan, hindi lang naman po silang grupo ang may mga balak, kundi maraming mga grupo ang threat. Hindi lamang po sa Kabakan, kundi sa North Cotabato. Hindi po tayo tumitigil doon sa ating anti-criminality campaign. Pati namang border control points na nagbabantay sa ating mga borders para naman po pigilan yung tama din po natin dyan yung Philippine Army. Gibutyag sab ni Police Lieutenant Colonel Bernard Tayong, ang Deputy Spokesperson sa North Cotabato Provincial Police Office, nga dili lang Kabakan adunay hulga, apan lakip na sad ang mga lungsod sa Midsayap ug Pikit. We received the same report as the EF. Persistent yung report na yan, ma'am, not only in Kabakan, but also in Midsayap, Pikit, and other areas, no, na merong mga tinututukan tayong possible armed groups.
And ito ma'am, ito yung result ng focused military operations ng ating counterpart. Kaya nga, as I consulted with our operatives, meron nga talagang threat, but ito yung retaliation ng mga grupo na yan against our men on the field. In-intensify natin yung ating mga checkpoints operation, yung mobile patrolling natin, even foot patrol at saka yung ating mga canine units po ay umiikot, no? To check. Kasi at times, if di ka na launch yung attack by men, you would possibly attack by through IED, no? So, intensified ma'am yung ating preventive measures. Matod sab ni 6th Infantry Division spokesperson, Lieutenant Colonel John Paul Baldomar. Doon na may hulga o wala, nakaalerto sila, labi na nga taliabot na piliay. Magpahigayon sab og simulation exercise sa mga bipat sa 24 ka barangay sa lungsod aron mapangandaman nila ang unsa mang grupo nga dunay daotang tinguha. Giabisuhan sab ang publiko nga magbinantayon og i-report gilayon kanila ang unsa mang kalihukan o bisang mga kadudahang tawo sa ilang matag lugar. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipailawom sa tulo ka adlaw nga leadership seminar ang mga batan-on sa lungsod sa Hasaan, Misamis Oriental nga adunay temang Empowering Youth Leaders to Ripple Genuine Peace Building in the Zones of Peace. 150 ka mga batan-on nga gikan sa lain-laing barangay sa Hasaan ang misalmot sa leadership seminar nga nagtumong sa paghatag kanila og pagtulunan aron mamahimo silang responsable og mangunay sa mga kalihukang pangkalinaw og kalambuan sa komunidad. Lakip sa gitudlo kanila atol sa seminar ang paglikay sa kriminalidad ug illegal nga droga. Gitudloan sab sila sa basic fire safety and quick response firefighting techniques and demonstration, gender and development, ug ang paglikay aron dili mailad sa recruitment sa mga rebelde sama sa New People's Army. Nanguna sa seminar ang tropa sa 58th Infantry Battalion ug lokal nga gobyerno sa Hasaan, Misamis Oriental. At tangi! Tulo ka mga balay sulod sa usa ka compound sa Rojas Avenue, Davao City. Ug daw sa sunog. Og mga Christmas lights palibot sa usa ka parokya sa Magsaysay, Davao del Sur. Gipasiga na! Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika.
ang mga balay sulod sa usa ka compound sa Rojas Avenue, Davao City kagahapon sa hapon. 3 ka mga pamilya ug 2 ka mga renters ang apektado sa sunog. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ug daw sa sunog ang 3 ka panimalay nga naalang sa usa ka compound sa Rojas Boulevard, Davao City pasado alas 3 kagahapon sa hapon, Oktubre 7. 3 ka pamilya ang apektado sa sunog, lakip na ang 2 ka renter. Ang hinungdan gyud ato sir, electrical arcing due to overload. Kay ang isa ka balay dito na kuhan kung lanong suga, so may connect sa silang igagaw. Subling mipahimangno ang BFP sa mga residente sa mga sagad hinungdan sa sunog aron makalikay niini. Ayaw ninyo imo ang permanente ang paggamit ng extension cord. Ayaw na gamit ang ventilador nga depektibo, di nila mo tuyok. Then, human o gamit sa mga appliances, siguraduhon po nato nga ibton kini sa mga saksakan kay isa kini nga mga ilungdan sa mga sunog karon. Alas 3:24 sa hapon, nagdeklara og fire out ang Bureau of Fire Protection. Ang sunog anaa sa unang alarma. Gibana ba na ang mukabat sa 105,000 pesos ang structural damage sa sunog. Wala hinuoy na talang nasamdan sa panghitabo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, stay safe. Daghang kandidato pa ang miapa sa pagpasangat sa ilang Certificate of Candidacy kon COC atol sa deadline niini kaganihang alas 5 sa hapon. Sa Davao del Sur, makaatbang ni incumbent Governor Mark Cagas IV ang anak ni Davao Occidental Governor Claudio Bautista nga mao ang kasamtangang mayor sa lungsod sa Kiblawan. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Nagpamisa sa Mary Mediatrix Cathedral ug nag-motorcade padung sa Commission on Election sa Davao del Sur ang mga kandidato sa hugpong ng pagbabago kon HNP kagahapon Oktubre 7. Si second termer o incumbent Kiblawan Mayor Carl Jason Rama kinsa mo papili sa pagkagobernador. Gikuyugan sa iyang amahang si Davao Occidental Governor Claudio Bautista ubang sakop sa pamilya ug mga supporters. Ang ato ang priority program siyempre ang ato ang panglawas no kay ang pandemic mao man gyud ang number 1 issue nato karon diri kanang mga infrastructure projects na amang gid na permanente kay naamang gid saktong budget ana na naa sa Kapitolyo. Posibleng makaatbang niya sa incumbent of first termer nga si Governor Mark Douglas Cagas IV. Apan hangtod alas 12 sa udto, wa pamisangat sa iyang kandidatura. Apil sa makaatbang ni Rama si Attorney Bobby Torion nga mudagan pagkagobernador o miduso sa iyang COC pasado alas 10 kaganihang buntag. Makatandem ni Rama si board member Arben Jun Blanco Malasa sa pagkabisi gobernador. Misangat na sab sa iyang COC si incumbent board member Erwin Llanos pagkakongresista sa unang distrito. Makaatbang niya si incumbent board member John Tracy Cagas. Sa Bansalan, Davao del Sur, miduso sa iyang kandidatura pagkamayor si incumbent Vice Mayor Eugene Clata ug kanhi Mayor Edwin Reyes niadtong Oktubre 5 aron moatbang ni incumbent Mayor Kilin Sarte. Sa Magsaysay, Davao del Sur, miduso na sab sa ilang COC pagka-vice mayor ang kasamtangang mayor nga si Arthur Daben ug running mate niini pagkamayor si Konsehal Ronnie Sarande kaganihang buntag aron naatbangan sab si Vice Mayor Joy Perolino Mejia nga mudagan nga pagkamayor. Dito sa lungsod sa Santa Cruz, miduso sa iyang COC si incumbent Mayor Jaime Lau niadtong Oktubre 3 ug pagka Oktubre 6 may file sab sa iyang COC si kanhi Mayor Joel Ray Lopez aron moatbang kang Lau. Ug kagahapong adlaw si Konsehal Nelson Tata Sala nisangat sab og COC pagkamayor. Sa Dakbayan sa Digos, una nang misangat sa iyang COC si incumbent Mayor Joseph Cagas niadtong Oktubre 4. Buatbang kaniya ang kanhi mayor nga si Attorney Joseph Peñas humanifal og COC niadtong Miyerkules. Ang tanang nanagang kandidato sa Davao del Sur pulos misaad nga mosuporta sa hapsay og malinawon nga eleksyon sa tuig 2022. Pinagi sa pagperma sa Integrity Pledge nga gibutang atubangan sa opisina sa COMELEC. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Gipasigan na sa parokya sa Santo Niño sa Magsaysay, Davao del Sur ang Christmas lights palibot sa simbahan isip simbolo sa pagpangandam sa umaabot nga adlaw sa Kapaskuhan.
Usa ang simbahan sa mga hilabihang naapektuhan sa sagunsong linog sa milabayng tuig 2019. Atong balikan si Orlando Dondondinoy. Gipasigan na sa parokya sa Santo Niño Parish sa Magsaysay, Davao del Sur ang Christmas lights palibot sa simbahan Huwebes sa gabi, Oktubre 7. Daghang residente ang nalipay ug aminadong mas makadasig sa pagpadayon luyo sa pandemya ang makakita og Christmas symbols. Nahimong higayon sab kini sa maghigalaayng CJ, Jason ug Micaela nga makabanding ug makapahulagway. Ang iyang kahayag no magdala og kadasig sa matag usa ka nato labi na sa mga pamilya nga musimba gyud kay karon nagsingabot na hapit na ang Pasko, bare months na and luyo sa pandemya ug makakita tag mga inani nga kuan talan-awon. Ang kahayag ni simbolo sa atong pagtuo nga dili gyud bisan pag unsa ka lisod ang panahon na jud atong pagtuo na ang Ginoo para natong tanan. Sa umabot na Pasko na, lingaw jud kay sa mga makita ano to mga Christmas light. So ining paingon na jud sa atong Pasko na jud. Hala lingaw nya ma-picture. Nindot siya kay kuan kaning hapit naman ang Pasko so lingaw siya. Nindot pod ang kuan kanang mga lights. Background. Ganahan mi mag-selfie kay nay background. Sumala sa Cora Paroko nga si Reverend Father Alan Nunez. May nungdanon gihapon ang pagsaulog sa Pasko, taliwa sa nasinating pandemya sa nasud. Purpose jud nga nung naanay lights diha sa atubangan sa atong simbahan. Dili lang na aron maghatag og kalipay sa kanang mga tao, kundi una sa tanan ma-identify ni nga lugar nga simbahan gayon, no? Og ikaduha, maghatag og paglaom sa mga tao kining kahayag nga kana bang kanang nakabangon kita dayon naagayoy Dios dayon kana bang dili gani luoy ang sitwasyon kun dili murag nadasig na kita pinaagi sa anindot kay nga mga lights nga makaingon kita nga naagid ang Ginoo ban kanato. Usa ang simbahan sa mga hilabihang naapektuhan sa sagunsong linog niadtong tuig 2019. Apan luyon ini, mapasalamaton ang mga lumilihok sa simbahan nga naayo ra og subling nakabangon ang balay alampuan sa mga residente sa dapit. Pag-abot yun sa linog diri sa ato ang parokya, nagdala gyud siya dako kayo nga damage. Una naguba ang amo ang parish rectory, then nagapuyo ang mga kaparian og ang ato ang seminar house og ilabi na gayud kini atong simbahan. So ang atubangan sa simbahan totally gyud na down gyud na og kining altar, no. Apan sa paningkamot sa mga kaparian, paningkamot sa mga laykong lumilihok sa simbahan, mo nang hinay-hinay nga nagtampo-tampo sa mga resources. Padayong hagitsab sa mga simbahan sama sa Santo Niño Parish ang pagpahigayon og misa, labi pa nga limitado lang ang ihap sa mga pasudlong manimbahay sa simbahan. Dunay mga ginahimong online masses, apan dili tanan. Dunay kapasidad nga makatan-aw tungod daghang lugar pa ang walay access o walay signal sa internet. Pinagi sa pagsidlak-sidlak sa mga Christmas lights dinhi sa Santo Niño Parish sa Magsaysay, Davao del Sur. Buot ipaabot sa mga lumilihok sa simbahang Katoliko ngadto sa ilang mga diboto nga mahinungdanon gihapon ang pagsaulog sa Pasko bisan ana ang pandemya. Kay kini ang adlaw sa Ginoong Hesukristo ug ubanan sa pag-ampo nga hingpit nagmahanaw ang COVID-19. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph,
o sa Twitter, Newsline PH. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 78 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!